Ngayong adlaw mga kabanat. Sa tumutan oh. Utan ko nga simpir ra. Sikwa diyon upo og kamunggayan. May sabaw mga kabanat. Salamat sa grasya Ginoo. Dapat tay bulan mga kabanat. Ato sa usawa na isili. Suka. Niya sa pamay gihulat. Banat ta puta. Mga bay. Kaon ta. Itong gulay mga kabanat oh. Uban ani tawag nila utan Bisaya. Tubig. Okay man gihapon mga kabanat. Diha sa Kawit, Pagadian City. Shout out Dimasar family. Murag nakaila ko ani da. Labi na sa kang Jubani diha. Shout out idol. Gikan ni Elizabeth Bitachi Gakang. Shout out nimo idol Elizabeth Bitachi Gakang og sa imong pamilya sa Alegria. Shout out mga idol og salamat sa inyong suporta dol. Shout out diha sa tanang taga Kawit mga idol. Palihog og share ninyo mga idol basig maabot ning Jubani ba makit-an ko niya. Basin deg mi sponsor to kay wala yung pinakadakong balay diha sa Kawit, Dimasar na. Shout out tanang taga Kawit. Amping mong tanan diha mga idol. O God bless niyong tanan. Unta ma suportahi pug ninyo idol tanang taga Kawit diha ba. Respect ipaga luto na ko sa bulan. Maura to mga idol. Enjoy watching. Kaunta ninyong tanan diha, mayong adlaw ninyo. Tanan. Kaon ta mga kabanat. Chinese pizza mga kabanat oh. Sobram na gahapon sa gigamit nila. Sayangan mo kung madaot. Ako nang giapil og luto. Wow. Kuah. Ya. Ya. Asa mo bata ni ko. Ako ni. Doon ka na siguro tubangan ng mga bata ni.
Diya sa Cagayan kang Freddy Lanasa, shout out idol. Diya sa Tibok Cagayan. Kaunta mga idol. Oh. Lamig king kaon mga idol basta yung ano gulay ba niya ni bulad. Bungkag yung 1 million kabuok na rice oh. Kurot gini. Yan na po may ingon na ni but na. Basta may 1 million ka rice akong mukbang akong ihap. Ayaw Ming. Ayaw. Liso-liso. Nah. Busog ng pobre mga kabanat. Bulad ng gulay. Apa? Kurot dyan mga idol. Napay bulag bilin oh, napay gulay po oh. Busog naman kayo mga idol. Siri sa balad agandan, shout out idol. Maximo Gaas. Usa kang